kadlawon di ay. Timing kayo kay kadlaw na. Kay pamahaw pero busog ko sa tagay mo gahapon. Saan ra ba day ko ato ni Inday Dambing og ni Inday Imsay na huwag ko kwarta niya karon mo iyang giingon niya common ko. Timing kayo kay naalang-alang ko gahapon sa inom manghuwam ra ko para tagay. At tuon ko to sila kay si Inday Dambing naramon to sa unahan niya si Inday Imsay mo arir sa tuong sa iyang ko kay miga mo to sila ni Inday Dambing basig na naron sa natarong orasan alas paong panan ako na amrag berhang ko yun. Oh my Alas God. 9:57 alas 9:57 sakto na naroon sila ako itong antuli kay para nga makatagay ko papukaw sa gahapon nga tagay kay kadlaw no. Oh bakong manok pa Adto ko ila kadamding. Uy, kay karon mo dito amo saad ay nga. Mahuwam si Tutong na mong duha. Ya adto na ko magwat niya kay adto na mo to si Tutong pagkay manghuwam niya. Dito po ni Tutong. Tawo ba ka ni siya no? Manduhan damding gatangan. Tuon ako damding ay. Oh no. Saan? Si Jumiga Imsay. Ay, gamihan ko. Pinaabot din eh. Jimmy ka damding. Gamihan ko ng pinaabot. Ganihan di ay bato gad ay nga murag ka takton kag maayo ng haligi. Gilay na ako pagtak. Hindi ko nakalimot ay karon man gusto tong manghuwam no. Karon gani magpaabot gani kunin mo diri ganihan ko paabot nimo. Manghuwam nimo. Ngami mo. Pago mo na to. Usa among pagbayad dito tong. Ano man? Mabayron ka tanan nga purti man ang palhubugad ay kuno. Mo ba yung akong puputang tangan niya? Gusto ka niya ganito ang kwarta ha? Wow, naglibog mong gani ko nga. Buhang mayang human. Gilay kay mabayad siguro na siya. Ay, hindi ka na ihulog yan. Nagbubog dito sa tindahan pikas. O problema na niya basta mabayad siya. Problema niya kita. Sana all. Problema po din na nato. Nga. Aw, noon. Litaw man na siya. Kapag na na po. Diba? Siya litaw man niya. Aw, Yes, niya. lakaw na ng gurot ta. Ay, okay, makinapon. Ay, nao. Speaking of Tutong. ay may good manners and right conduct Ito nga, das, lugaya. kanang Buwang, dito, tumabot. hindi pasensya na mo kay ang ako ang gilaktan puting danguga kay sige kuwan-uwan tanawan langit nagdakom nya Kasi basin hindi mo ko kay gagmay pa ba kayo nagdagakang? ay sige anak kay abin mo kay Dambens then say mo nang gidungan ta mong kuwam kay kung in kaso nga kanang makakwarta ko pohon ako nang dublihon ko nagbayad kada usa ninyo aron makaibaw mo ba kay aron di sa ko ninyo nga ingon nga say bisig nyon ani lang ko pagkatao nga lisod ko ginom-inom tungod kay mo nakang litaw pa biya ko niya wa gyud checks nga naibog na ko tungod sa akong Kaambungan. bentaw may gani kay ningon kang ambungan bentaw ro Di ba? Puhon pa man kuno niya bayran. O mga kwarta siya puhon. Bukon pa rin. Ay! dili oy kanang puhon tabla ra na og ugma makakwarta ko ugma pohon di ba bayran na mo rin Ano magnakainom si Tutong punta. Mangulagin ko lang. mao gini siya ibaho na ko basta di ko maligo og mga duha ka semana o tulo ka taon Iniinom siya vitamins. vitamins ni sa mga ulitaw ko ay mo kablaka basta naa mo di aron Mayroon. Oh, tagaan, taga. ay sakto lagi ngoma tabo ka na ko amigo si Idol Buyong no mura magsabwa na on pero siya ra mo sa dia ningo siguro aning panna ni Gus panna langanin kay kapat na ko na nako sige ko tutoy wa ko po kamasan babae ini dan beng sulog ni Imsay pero mo ari ito sila karon to akong gingon mayaw ningel sila Blas ko rin Oh my kimigo God.
Sabot ro. Ay, Buyong. Dos. Bay. Usay buyong, hubog naman sad ka oy no. Oy, Kinsa na kay lara ko. Bungso ko. Ikaw ba din eh? Boy palpak. Ate ko nakalimutan ka na ako na unsa naman tao. Bastila. Ato, ning ari ko kay gipaari kong buyong nga pag-abot ko diri. Wa man siya, gabugubog mo siya ka. Ako nang gitaan niya. Unya kay. Ay, di ka nagtaas ko ang kawawa. Tiwasyon tara. Basta. Nya pa na sa kuwan na. Ay, ikaw sa atin. Pain mo sa kuniman ng mo ha. Lami kayo. Basta yun, anak, hata-hata, kay pana. Sigurado yun nga. Duso ko yung kising-kasing para nga ma-enlap ka. Iya, asa nga si Boyong de? Nah, mao ni problema ron ang ako di ang iyang giingon nga ari ko nimo mag-abot. Ako to wa man pud siya. Unsa? Pastilan. Siya na pulutan eh. Dami ang pulutan. Naggubuhi pa man ang pulutan. Ikakan ka man. Wa si Boyo. Ano, muna-una na akong kuli. Ikaw lang sa kitiwasan eh. Ayaw ka ito ng tiwasan. Kana lang nakuha niya, ibili lang ang mga kay paabot lang ko niya. Hindi pa abutan natin. Mulakaw sa kanya tiwas Boyong. Sige. Mo lang bayluta. Sige, nagtiwas na ako gamay lang. Sus paita. Ako'y puliring lingkot. Timi nga, nilakaw. Uy, para amigo kita lang ko. Naato si asawa nga si... Nalimot ko kabuki ko na. Kunyala ko, mawasan ko agad tingin nun. Asam rin si Boya. Ablihan na siya na ako inom. Palitan mo ko ng long neck. Long neck kay si Boyong. Long neck ang ganahan na to. Kaya ini gamay na kayo ni. Tas kang haka. Sakto na ilis na ng long neck ang gamay. Natunga na siya na itong na pusdan. Kasi kaya Boyong wag yung abot. Bahala to siya yun na yun na ako. Kabuta na ba? Uy, Tang, nag-inom-inom sa kanina. Kinsa ang rin mo? Awa ka kailan mo. Kami kailan gibagdukan gahapon. Siya bagdok. Ulit tao na kanya mo bagdok ka. Hindi ang kumama bagdok ka. Ay, mubagdok pa lang. Musugot mo ni Dambing. Ang sama yung toyo rin. Si Boyong nga kung paabot kay. Ipalit niya po Ay, maningil me. Ay mong utang ba? Ay mong utang to. Kasi utang. Kaya sige. Kasi may utang. Wala mag-utang. Utang. Kasi may utang. Ihuwang di ay. Kato gapon na kung gayon nga. Nakaibaw mo ko nga. Kainata mo daan. Wala limot sa dahil mo nga gibayran naman mo nako. Kato nagkainom sa mo. Nah, makadaot yun kulapan na ni kulapon. Limot na. Tanduha ko. Lisod na panig mo mo tira kay bangan na inyo ha. Ayaw nang limot-limot. No, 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 no. Ay, lang mi ha.